On natakaroon din he naghihimo ta sa pagbuho anin dapins kasada des buntawan panghimuon nga himo ta sa pag bugkal tam nagkapayas dapin kay sayang kayo ang yuta ba wala matanog man na lang na natay tanom natay itisok tad kapayas naman ang samang gani pwede rin siya maibot kasi mintas ang yuta wala gamita itong tamnan yun ano lang ang pagbaning kamot sa pobreng buhay diwas ta og pananom diwas ta buhok ta diwas mga kapre mga kakupre kabatuan man di kaigo ni bato motorok lang kapayas yung asang irian okay na lang ang life is short. Magdali na bahang halinan ang gagawin mayroong kapayas. Isa sa gamay ra kaapot ang tayo. Isa sa kalag. Kutoto sa una nga timbang sa burang atag 6 kilos. Dagko agad ito payas. Asa tong payas? Dili ko to amo to na patong berdinga to. Si klase to sa una atoy lingin. May tag-as mga Chinese. Itong to sa una ka sa tuburan no? Tuburan to grabe. Payas ito. Aha man tong mga papayasa. Kaso mo to. Ano ba ito na ba? Hello, padayon to sa pagbugkal ni atong kahaponon. Ganado pa ang atong tigtanom. Kabatuan. Minta natin ban. Diriyangan natin magbugkal ng yuta. Wala na Yung batuhan Buhuan na kami diri buhuan. Sudlan ako ng tais buhuan. Okay naman. Oops. Kabakso naman. Naluluhan sa kapayas. Naluluhan. Kanak na lang siyang buho. Wati ko. Ano taman? Ano ito bako ko ni diri? Tanom-tanom lang ta kay aron ta nga makatanom. Aron wala tay sudan pili ta magutang ang kapayas sa gula ng tinapa, gulay tinapa ato lang gisahon ang kapayas. Tang tuyo. Wa na, dami na. Sarap na. So bye bye. God bless us all. Thank you.